Bahay Silangan, Oroquieta City nangulo sa gipahigayong sikap badak training para sa mga opisyalis sa mga barangay aron mapaligon ang anti-illegal drug campaign. Aniya ang kumpletong detalye. Nangulo ang mga personahe sa Oroquieta City Bahay Silangan nga gipanguluhan ni Ida Taliktik ug sa pagpakig-alayon sa City Local Government Operation Office kon CLGOO ug sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA ang duha ka adlaw nga training sa matag grupo sa Strengthening Capacity of Barangay Anti-Drug Abuse Council kon Sikap Badak. Diin gitunga sa 5 ka grupo ang 47 ka mga barangay sa Dakbayan nga gisugdan niadtong Abril 22 hangtod sa Mayo 2, 2024 didto sa Boctors Place, Dolipos Baho, Oroquieta City. Ang Sikap Badak nga training gihatagan kini og gibugaton ang mahinungdanong tahas sa mga barangay ilabi na ang mga badak sa pagpakigbatok sa illegal nga droga. Mao nga kinahanglan pakusgan paghatag og gahom sa mga badak para sa epektibo ug epesyente nga pagbuhat sa ilang mga katungdanan. Ang Sikap Badak Training usa kini ka Capacity Development Intervention Program para sa mga badak nga gigiyahan sa integrated approaches nga gigamit sa nasudnong gobyerno para sa kampanya batok sa illegal nga droga. Gidisenyo kini aron masangkap o ma-equip ang mga miyembro sa badak sa kinahanglan nga kahibalo, kahanas ug kinaiya aron mahimong epektibong makabuhat sa ilang mga katungdanan ug responsibilidad base sa gimando sa balaod ug polisiya. Sige pahigayon kining Sikap Badak training sa Dakbayan aron mabatukan ug mapaligon ang kampanya sa illegal nga droga sa tinguha nga mamahimong drug cleared city ang Oroquieta City. Gitambungan kini sa mga barangay kapitan, pipila ka mga barangay councilor, barangay secretary, barangay treasurer ug ang head teacher sa mga naasoing mga barangay.